Maayong hapon sa tanang Skills Co-op members. This afternoon, mupili na punta og duha ka Co-op members nga mahimong lucky winners para sa atong ikaunom nga raffle draw. Ang duha ka lucky winners nato kay makadawat og tag 250 cellphone load or GCash. Gentle reminders sa mga members ang pwede maka-appeal o adunay chance na makadaog sa atong raffle draw kay katulang ni tan-aw sa atong virtual 2022 General Assembly pinaagi sa Facebook or YouTube o ni-appeal sa atong on-site visit o dapat ni-fill out sa atong attendance sheet o feedback form. Sa mga Co-op members na wala pa nakatan-aw sa atong General Assembly 2022, no worries kay available ra ang atong presentation sa Facebook or YouTube hangtod sa May 26, 2022. Dili na to magdugay ang ato ng sugdan ang atong raffle draw. Kinsa na pud kaha ang maswerteng mananaog karong hapuna. Tactical team, please spin the wheel. Ug ang atong unang maswerteng mananaog karong hapuna kay si Rapi Moreno. Congratulations! Ug ang atong ikaduhang maswerteng mananaog karong hapuna kay si Jan de Pempeso. Congratulations! Congratulations to our two lucky winners this afternoon. Mukontak ra ang Skills Co-op sa inyuha para sa pag-claim sa prizes. Bisitahan ang atong Facebook page basin ikaw na ang sunod nga winner. And don't forget to like our Facebook page, Primary Builders and Skills Multi-Purpose Cooperative, and subscribe our Skills 8 YouTube channel. This is your host Hannah and see you on our next raffle draw. Daghang salamat!